Gikalipay sa Eastern Mindanao kuman ang pag-abli sa bagong ruta sa bus nga mao ang Cagayan de Oro City to Mati City vice versa route. Sumala pa ni Ismincom spokesperson Lieutenant Colonel Salvacion Evangelista nga mao kini ang usa sa mga kalampusan, kalabutan sa mga lakang sa kasundaluhan, batok, insurhensiya. Sanglit ang pipila sa mga lugar nga agian sa mga ruta nga mao ang Talaingod sa Davao del Norte ug ang San Fernando sa Bukidnon kinsa kanhing daghang mga rebelde sa maong mga lugar. Ang maong ruta gituang dako ang ikatabang sa nagkadang sektor sa mga lugar nga lakip dinhi, labi na nga adunay tsansa nga makita sa mga pasahero ang kanindot sa mga talan-awon sa San Fernando ug sa Talaingod. So that is a very good indicator na talking about peace and development on that area kasi kabalo magid tanong na formerly ka nga mga lugar medyo dili gyud maagian og dili halos masulod, but then good thing karon no na natay na nga mga development. Kahinumduman nga gibuksan ang maong ruta niadtong Marso 3, 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.